Okay, may mundo na usab kinatungtang na Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mundo Philippines, may mundo world, may mundo universe. Ano na punta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon ang inyong ubos nga alagad, Reverend Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Lunes, pizza 29 na kini sa bulan sa Disyembre. Bino ni aday meros dumagite mahigala, no? Kaming mga kaparian kay closing man karon mahigala sa kuan kining Jubilee Year of Hope. No, muna nga ni ami karon, gani bago pa lang nahuman ang misa mahigala, no? Alang sa Jubilee Year of Hope o adi ami karon sa Marian Center kay naghimo na pud mi sa among Christmas party. No? So wala nga padayon ta mahigala, no, sa ato nga pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. So ako na ginaingon adlaw karon nga Lunes, pizza 29 na kini sa bulan sa kining Disyembre. Aligre po may mahigala, no, bisan tuod kung pero arang-arang ni ron mahigala sa una kay kanang pizza 25, then pagkabit sa 26 mid kuan din may pista kanang Christmas party dahil karon okay kay medyo dugay na wala kayo po may sa kuan pa na dili na kayo gaoy na ano. Abino ari ta mahigala sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ni ining kamuntuhon. Cardinal Jose Advincula warned Christmas celebrations risk becoming shallow and empty if society replaces humility with pursuits of wealth and power. So beto pasabot, no, ni adto nga pag nagandam bito ta mahigala, no, sa pagsaulog sa Pasko. Nihatag pud in town si Cardinal Advincula og kanang pahimangno nga dili gid nato kana bitang pulihan, dili nato pulihan ang kining gitawag natong Pasko, celebration sa Pasko, ato kining pulihan sa pagpangita o kanang bahandi o gahom, no? Kay usahay mahigala bisan Pasko murag walay ceasefire. Murag walay ceasefire mahigala ang pagpangita sa bahandi o gahom alang sa pipila, no? So muna nga matud pa ni Cardinal Advincula mamahimong walay bili, no, walay kinabuhi ang Pasko kung ingon kaniana. Balita manghigala gikan sa Vatican, Pope Leo delivers his first Christmas Orbi et Orbi, no, from the main balcony of St. Peter's Basilica on the Vatican on December 25, 2025. Matud pa Orbi et Orbi, Urbi et Orbi to the city of Rome and to the whole world. O, matud pa ang iyang mensahe, matud pa peace is a shared responsibility. Ayan, no? Nala, no? May mundo na kanatuntanan mo kanto ang mga balitang simbahado ni ining kamuntuhon ug padayon kita sa ato ang mga buhatonon. Okay, arita mahigala, no, sa ato ang kining CBCP, kining Saint of the Day. Aboy no ang atong Saint of the Day karon matud pa si Saint Thomas Becket, no? Natawo siya ni adtong 1118, namatay ni adtong 1170. No? Dugay-dugay gid po siya, no? Nahimo siyang Archbishop of Canterbury. Unya, he resisted King Henry's intrusion into church affairs, the move of the king to grab the properties of the church and denying the right of priests to be tried in the church court, and meddling in the affairs of the church, especially in church discipline. And of course, Archbishop Hewitt Becket was martyred by 4 knights inside the Canterbury Cathedral. He was proclaimed and canonized as a saint. So kini si King Henry VIII, ilang nibulag mo gunin sila sa Roma. Dayon gusto na po niya nga ilugon ang mga property sa simbahan, no? Kay magtukod mo lagi sa iyaha laging kuan relihiyon kini gitawag natong Anglican, no? Muna no nga muna hinungdan kini si kining King Henry VIII niya murag anti-Christ po ni siya.
sa ako lang tanaw ba kay mura puglain pug tumong gining tawhana, no? So karong adlaw mahigala gihinumduman nato si Saint Thomas Becket, si Archbishop Thomas Becket nga tungod kay iyaha man gipakigbatukan ang intrusion ni King Henry VIII sa kining simbahan, nahimo siyang usa ka martir. Gani ang mga Knights of the Round Table gyud mao ni adto dito ug gipatay gyud in taon kini si Saint Thomas Becket. Mao kadto mahigala mga balitang simbahanon niining kamudtuhon ug padayon kita sa atoa nga mga buhatonon. Abi no? Padayon ta manghigala sa atoa nga mga ginagmay nga pag hisgot duha. Ayan. Abi no ang atong topic karon, no, mao ang the church in God's plan, no, ang simbahan sigon sa plano sa Ginoo. Kaya plano man gyud ang Ginoo, nagplano nga maingon ini ang simbahan. Okay. Na abi no, ang simbahan batud pa sa pinulungan nga Latin ecclesia, no, ecclesia, or sa pinulungan nga Griego ekalin, no, ecclesia meaning simbahan, no, niya ang word nga ecclesia is to call out of, no, sa to pamura kini og usa ka convocation or assembly usually for a religious purpose, no, muna siya convocation, to call out of, no, usually for a religious purpose. So ang meaning sa simbahan, no, as an adjective, religious as an adjective relating to or manifesting faithful devotion to an acknowledged reality or deity. Now in Christian usage, church is a liturgical or prayerful worshiping community, no, ang simbahan, no, usa ka liturgical or prayerful worshiping community, ang katawhan nga nagampo nagdayeg sa Dios, no, ang naandan nga lugar nga diin kita magampo in place of worship mao gyud ang church building, no. Matud pa, no, sa buhat sa mga apostoles kapitulo 19 bersikulo 35, matud pa, apan kung aduna kamoy problema husayon kini sa naandan nga tigom sa mga lungsuranon, no. Sa 1 Corinthians 14 chapter 19, apan panahon sa pagsimba diha sa iglesia, palabihon ko ang pagsultig 5 kapulong nga masabot kaysa pagsultig 1,000 kapulong sa laing pinulungan nga dili masabot. Sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 22-23, gibutang sa Dios ang tanan ubo sa pagmando ni Kristo, ug alang sa iglesia gihimo siyang pangulo nga labaw sa tanan. Ang iglesia mao ang lawas ni Kristo, ang kahingpitan niya nga mao ang naghingpit sa tanan, no. Sa ato pa sa Efeso kapitulo 23, gipaklaro gyud nga ang simbahan mao ang lawas ni Kristo. Okay, meaning the church is the people of God, is the people that God gathers in the whole world. Eucharistic assembly, nagpikas-pikas, dayong draws her from the word and the body of Christ, and so herself becomes Christ's body. Okay, klaro. Abi nun, what are the symbols unsa man ang mga pulong nga nagsimbolo sa simbahan? Unang-una, kuan kini, no, a sheepfold nga sa ato pa sa katuril, no, pasture land alang sa mga karnero, no. Matud pa sa Juan kapitulo 9 bersikulo 11, ako ang magbalantay sa mga karnero, ang maayong magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Sa 1 Peter chapter 5 verse 4, ug inig padayag na inaunya sa pangulong magbalantay, makadawat kamo sa mamayaon karon ug dili maluban. O sa ato pa ang pagtan-aw gyud ni Kristo, no, ang pagtulo ni Kristo kabahin sa usa ka simbahan, sama gyud sa usa ka turil sa mga karnero, no, sama sa usa ka turil sa mga karnero nga diin siya mao ang magbalantay. Sa ato pa siya gyud ang nagbantay sa katawhan. Another nga pulo nga gigamit ni Kristo aron paghulagway sa iyahang simbahan mao ang kanang umah, no, cultivated field. Gitikad nga umah, no, unay cultivated field, no. Sa 1 Corinthians chapter 3 verse 9,
kay kami mga kauban sa buhat nga nagiusa sa pag-alagad sa Dios, ug kamao ug kamo mao ang uma sa Dios, kamo usab ang balay sa Dios. Uy, ato pa muni ang pagpanudlo ni Kristo no sayon kay sabton. Sayon kay sabton kay iya man kining gibasi sa mga naandan nga pulong nga sayon kay sabton, no? Kana panalitan usa ka turil sa mga karnero, usa ka gitikad nga uma, ug usa ka building, usa ka balay sa Dios. Sa 1 Corinthians 3 chapter 10 matud pa niya, sumala sa hiyas nga gihatag sa Dios kanako, ug sama sa batid nga panday gipahimuslan ko ang sukaranan, ug lain na ang magtukod sa balay diha niini. Sa ato pa pundasyon gyud nga sa ato pa sa ato ang kinabuhi, aduna gyud mga pundasyon nga angay natong barugan, no? Unya ang pundasyon matud pa si Kristo mao siya. Okay? Klaro na na. Okay. So padayon ta mahigala sa ato ang mga ginagmay nga mga pagtulunan. Okay, no? So ari kita sa dugang mga pagtuon mga higala, no? Ato ang liturgical assembly, no? Sa ato pa kining kuan ang simbahan usa di ay ka liturgical assembly. Sigon ka na sa 1 Corinthians chapter 4 verse 6-26. Ang gipasabot mga igsoon mao nga ang pagtigom mao sa pagtigom kamo aron pagsimba. Ang uban mag-awit, ang uban magwali, ang uban magsultig laing mga pinulungan, ug ang uban pagyod maghubad sa kahulugan niini. Himua nga kining tanan makapalig-on sa simbahan. Nga sa ato pa ang simbahan di ay mga igsoon atong gamiton gyud, no? Atong gamiton ang mga pulong, ang mga talento nga niya kanato, no? Dili nato ba ihikaw, no? Dili nato ihikaw ang ato ang mga abilidad, no? Kay matud pa ni Kristo, no? Sa liturgical assembly ang uban magwali, mga pari. Ang uban magsultig laing mga pinulungan, no? Katong mga sa charismatic ba gift of tongue, no? Ang uban pagayod maghubad sa kahulugan, no? Kanang gitawag na to gift of discernment, o himua nga kining tanan makapalig-on sa simbahan. Sa tupa gamiton ang tanan nga mga karisma sa simbahan para sa unsaman, para sa kining gitawag nato og pagpalambo niini. Okay, klaro? Ari kita mahigala sa uban pa nga mga topic, ari kita sa popular religiosity, no? Kay simbahan man lagi, so doon na po'y kanang popular religiosity nga matud pa ana ang gyapon sa simbahan mo na gitawag og religion of the common people. Popular kay kanang popular kinudlo man gikan sa pulo nga populus or mga tao. Ya religiosity sa to pa the religion of the common people. Ya. Paying more attention to ritual practices in order to obtain help from the divine. Kining kuan mahigala popular religiosity ang ilaha ani nga mga gitutukan mo ang mga ritual practices, no? Kana bitang nayuban ana mahigala maghimo og mga ritual nga sila ra pwede nakasabot, no? Doon na koy nailhan mga higala nga grupo dito sa bukid nga ug musulod sa simbahan gaatubang mugawas pud sila sa simbahan gaatubang gihapon sa altar, no? Magsulod sila sa simbahan gaatubang sa altar, paggawas sa simbahan nagatubang gyapon sa altar, no? Manaynahan o nya usa ka na sa mga popular religiosity, no? Ritual practices in order to obtain help from the divine. Now, more on body language, communication through your body. Kinira gyud nga ko kinilang usahay mga higala kay mura bag mahulog sa fanaticism. Unang balantayan pod mga higala kining popular religiosity kay kana bitang may puruhan nga mahulog sa mga gitawag mong unreasonable devotion, no? Kanang gitawag na sa in English og superstition og fanaticism, and willingness to sacrifice for the good of other people, expression of our faith. But let us not stop there. Let us also put into practice the meaning of these practices. Oh, klaro na. So again, kining mga pakitabo nga ingon ini ba kana bitaw gitawag na to og mga popular religiosity gikuan maghapon na
gi-recognize maghapon sa simbahan, pero kinahanglan yung giyahan or else mahulog sa superstition o fanaticism. Okay? Bino, di na lang ako sakit ako ito ba kay medyo busy taron gamay kay medyo naamagod na kalihukan po sa simbahan kay karon gani pagkakaron samtang nagsulti ko diri padayon mahigala ang kalihukan namo sa kining mga kaparian ng amo ang Christmas party. Okay. So dili lang sa takutob, ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab.